lagi ni mo na. Si madlok ko ha. Si madlok. Nung madlok magkana ng gamay ra makipagkatawo na dako ra nagmata. Tingkulbaan ko. Kumpaan kaya lagi mo kaya mo guna kayo. Sige na oh. Bakit na mo? Nama. Baga na ba? Na! Asit betul to. Sumaga ba? Sumaga ka na. Sige. Ano nang nangunayon? Oh, sus bandu gaya kaayo. Sige na. Sige na ba? Sige na. Ay na. Wala! Ay, nabuang na talo mo po. Sige na ba? Sumbag na ka o. Taro nga! Sige. Sumaga ka na. Baga na nangunduran kayo. Kana. Baga ba? Asa mo ka? Buang! Kana. Sumbag na uso na nalaw man ka. Sakit kayo. Buang na kalakaw. Kana. Sumaga ba? Sige pa. Kana. Naunga ba? Nanalaw na. Ayaw pa nalaw. Ikaw lang. Utro eh. Hinak na ron. Ikaw na ba? Na. Sige ba? Sumaga na nawong. Kana. Gay. Hinak na ron. Ikaw lang yan. Sakit tayo. Nausap ka. Sakit. Nang nanalaw man ka. Ang katong pinagtisan ba? Gamitas. Kana. Kana. Ang lungkay na. Ngalit makita kayo lagi tayo. Sakit lagi. Ayun ba? Hinak sakit kayo. Kaya lagi mo. Tabuhin diyan. Kira. Sige. Hindi lagi ko. Mamang ka parehara mo kadag ko. Sakit kay manumbag. Sumbaga po ng nawong. Kanang nawong sumbaga. Sakit na ba kayo na kuya? Bugi ka na ako kuya. Patay ki mo na ako duha. Boy Square, umong mangod ba si Tipin hatong sumbagay si Buyak? Kansaman? Karon bago pa. Asa na pita? Hatong mangganiyo din. Dali akay na. Basig mga bungi tron. Subaga nang naong. Kana. Asi panagya. Ibundak pa. Ibundak pin. Kuitan ulo. Kana. Ayo malupi. Ano? Kana itik dong do. Subagan. Ayo rapid na. Ayaw hilak ba? Okay. Kamu pong mga dagkong tae, wa mo nakabuyag ani nila. Baya, may kasugo mi anak nila kay. Kinsa man ay kasuguan. Ay po, lagi ko gasoso nga magsumbagay sila titeng. Gusto ko labot ana squad mo, tinglabay regani ko. Hinglabay, wa gud mo kabadlong anang. Oh, kana pa nagsumbagay nila kisa may pilde, kisa may bunog. Kanay mo mangot si Stephen no, kano na laman nagkabunog, kadi po kabalo manumbag. Ama opo di ay, ikaw po di ay. Nga nang gibunog man nimo ako manghod. Nga di ko mabalos hindi una magsumbag, magudso ko malakan siyo. Di ko mosugot anak, kinahanglang pagsumbagay mo kusob. Dili na ko. Dili na ko ali sumbagay mo, ganiha bitaw. Dili ko lagi. Ganiha bitaw wala ko gasumbagay man mo. Kinaapo ka. Karon, kumo na pakita ko. Sumbagay mo gani ka. Sumbagay. Ito po, wala pa kaandam na imong kontra. Abolong na kuya. Ay, hani, anak. Uy, ko mapapildi ka, hani ka, Kamu hana, lantaw mo, naglantawan mo ganiha. Anak, pagtarong pen, tindog. Kane, ikaw tipin, kana magsumbag mo kay, katarungan yung kaayo. Asa mo ito pinakita sa nato, sumbaga gid bunog gani. Ikaw pod, tarungan na ha, di ko gustong mabunog niya kumanghod. Mabunog, bigyan na kayo magsumbag.